Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ako'y bahala na nila. Di may nga, nganlan kanila og tiguang. Nga, di kanila papilon. Kana ilang gibuhat lo. Pagpakauaw na og discrimination na sa mga parihas og edad nimo. Lakaw. Lihukan na to. Adto as kapitan og ina nga mopasaka ta og kaso nga oral defamation. Oh, sige lo. Ako na buhaton. Ikihagi na to sila. Nganong ikihaman mo sila, Greg? Kinsa may di maglagot analit. Nga nagsabot naman mi. Nagani mo sa mapagsabot nga. Wapil yun ko. Unya dito. Sekreto silang pasaka o petisyon. Nga di ko papilon katiguang na kuno ko. Nganong masuko man ka, Greg, kung tawagon kag tiguang? Kaya nga, natiguang na dahi ko. Usa mo day tawag nimo? Ikaw ba, Glenda? Ikaw ba? Di man ka mo laban ako. Mura mo to aka laban speaker? Greg, kalma lang ha. Dili pa magyug ka tiguang good. Kana. Hamtong raman ka. Pero abi gud nimo, dili man nimo sila angin ikiha good. Kay gusto lang siguro nila ni Tasyo og Pipito nga ilahi mo. Tipon mo sa mga kaparehas ninyong edad ba? Ay, wa may kalainan ako og sa mga batan unlit. Bisag, hagdan pa na ako silang singgol og duwa, oh. Lupigon pa na ako sila. Labi ni si Tasyo. Nga, bugiro kayo. Mahusay raman siguro na good. Ayun na lang sila ikiha good. Kamay raman ang butanga. Ay, bisag gamay. Magdahan man, good. Mayon ng patagmon nga di sila magpataka o yawik. Ilabi ng kanangan lang tagtiguang. O niya, di pagyuko nila papilon. Discrimination man na. Sakit kayo na sa akong buot. Husaya lang na ninyo, Greg. Total, may istorya raman na ba? Bitaw. Ako'y husay ninyo, Greg. Kung akong mahibawaan nga nakasagid sila si Tasyo o Pipito, ako'y mga saba nila. Pakitoon pa nako sila nga mukis ko nimo. Mukis ka na ako? Oo! Uy. Kana kung mapamatod-an gyud ako nga sadaan sila. Pero kung wa gani sila isa, ato kung mukis nila ni Tasyo. Sige. Ganan ko anak kay makita jud ang katag. Sige. Ako niya silang panihon aron mag-istorya ta dinis amo. Hi, Glenn. Uy, Janelle! May buntag ni mo diha, Glenn. Kumusta? Naalagi ka. O sa may mong gibuhatin niyo? Nagatang na ko ni mo din, Glenn. Muhagi ka. Uy, nag-atangyo ka na ako? Uy, taon-taon, nabiyata nga wala makita. Sige, manggutag kita. Kuan ba, kanang... kana bang magstoryahan na igod ba? Nakaisulti na ko, Janelle. Napabaya ko'y atuon. Kuan, Glenn ba? Doon na lang nga ko'y gustong klarohon. Unsa man? Tinuod ba tong akong nadungog nga kung kinsay makadaog sa liga din sa ato, imong premyuhan o kiss? Uy, ganong nangutahan naman ka na ako, ano? Gayud lang. Pero, unsa man tinuod to? Kisa ba'y nagsulti ni mo, ana? Ay, si Lolo Goryo god. Naglulo na sabi ka ng Noy Goryo, Janelle? Natural man lang nang mutawag ta og Lolo Glenn kay tiguwang na maginas Lolo Goryo. Pero yun na, wa pa nimo matubag nga kung pangutana, Glenn. Kung unsa man ang imong nadungog, ay tuong ana, kay kumidyara na nako. Uy, kumidjar din na, di na tinuod. Dili, uy. Tuo man kadayog istorya. Pero, hoy, Janelle, Sa man, Glenn? tampagi sa nasluluguryo ninyo ba? Nga, tiguang na siya. Dili na siya angay mangitag pares nga babaeng batanon. Ang angay niya, kana sang tiguang nga parison niya. Amo ra bitaw nang gingnan, masuko man noon, di man magpabadlong. Katubang gingalan og Toribia ba?
naman ko no to puyo sa inyo. Nakailan sila kang turibya, Glenn? Ay, dugay naman kong nakakita ato niya, good. Pero, karon pa ko kailasyangan. Kaya ni ato man na siya gahapon sa ilang agaw Lolita. Mau ba? Pero, Junel, gwapa pa yatong tikuwanga. Mo to'y angay iparis ni Guriyo. Mao lagi unta, pero sahon nga himiliam sa gugan ni Tiguanga, good. Gusto yun niya ka ng batanon yun ba nga sama ninyo ni Lolita? Baya, no? Gusto gud siya mamili ka ng apo na gud niya? Masukor ba na siya tawag og Tiguang, Glenn? Kung ako pa ninyo, dili na ninyo siya lungan og tambag ito sa ila. Aron mahigmata siya sa kamatuoran nga tiguwang na gyud na siya. Na, ambot lang yun. Lisod na kayo na. Kaya kung na muna ang buhaton, sigurado magyong muulbo yung kaspa. O delikado pa nga kami mo iyang dumtan. Dito ko gikan sa barangay lo. Nga, nagka-istoryahan na namin ni Kapitan. O nakita sa mi ni Konsyal Toto dito. Anya. Unsa may balita, ha? Unsa balita? Matod ni Kapitan lo, si Tulon lang daw ang kaso. Istoryahan lang kuno sila si Tasyo nga papilon yung kasduwa. Pero matod ni Konsyal Toto, posible kuno nga sila hinon si Tasyo og Pipito mo di niya papilon. Niya, ikaw makadua ka. Pero adto kay ibutang tipon sa mga kaedad nimo. Hoy! Usa ko ng balita agad. Di ko mauyo na to. Di ko uyo na. Di man ako'y nagbuotan na lo. Si Konsyal Toto man. Pero wala na kaso lo ba? Total, makadua magyapon ka. Para na ko ang importante nga masilutan ra sila Tasyo o Pipito nga dili makapil tungod sa ilang pagsalikway o pagpakauwaw nimo. Wako kauyo na to. Wako malipay ang balita. Gusto gyud ko nga motipon sa mga batanon. Di ko itipon sa mga tiguang. Na, unyalo. Mao manay role sa duwa. Di kita kapugos lo nila ni Konsyal Toto. Ito na ko siya. Studyaw na ko sa Toto. Kaya kon, di ko niya papilon tipon sa mga batanon. Way may na yun nga duwa. Kay ako nang babagan kotob sa kumay mo. Mo yun hinoon ko nga sila sa Tasyo dili papilon. Nalipay ko na, pero kanang itipon ko sa mga tiguang na maugin na akong gisupakan. Ikaw good no? Ikaw good. Kamulong niya, pagkikistorya ni Toto, aron nga, maklaro gini mo kung unsa ilang hukom. Paskang! Paskang. Come on. Di malasa yun ang inisyo. Dito na may di paduao nila ni Toto kay nagdama lang ko nung tawag sa mo. Ay, Ilki. Say, Ilke. Inamaw lagi kayo. Come on. Abi ko gandaloy doy. Ilki kang dako. Nagduda hinoon ko ining Konsyal Toto nga gipayra ni siya ni Guryo. O niya, usaw man ito yun isyo. Hasta mahinoon ng kapitan, di pahibaw manato nga palikayon ko ta. Di na lang kuno ta paapilon. Ay, di ta mo sugutan na pitsoy. Mureklamo gyud ta ini. Wag ta maghimo og kasamo kunya. Pasangin lang nanunta. O kamo. Dako yung kaya laging binuang. Ang mayo ini no. Atong istorya og usab siguryo. Ingno na to siya nga sports lang. Walang personalan. O kamo. Unya, usawa man nato ini ron nga. Hukma naman tayo nila ni Kapitan Konsyal Toto. Di pa man na final. Ang mayo na tumbuhaton, mureklamo ta batok ni Konsyal Toto kay namakak na siya. Ato na siyang ireklamo nga wa siya musulti sa tinuod nga wa gyud ta manaot Guryo. Wa ta mo protesta. Iya ra nang himo-himo. Watib. Si Watid. Bitaw. Come on. Obviously, ebidensya siyo. Kadun na tayo reklamo ni Guryo. MJ. Ang si MJ? Mo gani. Mayo na mahibaw sa kapitan ba? Ha? Kay sigurado ko nga ila rin hinimo-himo aron dita ka-apels duwa. O come on. Talasyo, ato na tos kapitan. Bangat jelong. Misyon accomplished. Nil, nahukman na sa komite. Hindi na yun papilon sila si Tasyo o Pipito. Wow, nindot ka na rin. Solo na to ang kiss ini. Masulo na yun.
Kaya hasta man si Lolo Goryo, ilahi man gyud siya. Dili siya itipon sa mga batanon. Nya, nasuko mga siya rin. Ay, guro siyang masuko, Nel. Pero wag yun siya mahimo kay hukom naman na. Di na pwedeng usbon ang hukom sa komite. Apir. Ah, Mission accomplished lagi data. Mo ni limpyo nga duwa, Nel. Papagani magsugod og dribble ang bola. Daog na tadaan! Wa nga bitaw. Believe juga sa mong utok rin. Pas-pas kayo. Sa man di ay. Dili loading presa mong wifi. Dili pwedeng maghinay-hinay ta, Nel. Uy, pero abi ni Moreno. Hmm? Nabi ito'y gisulti na Gus Glinda. Nga kuno ang iyang gisulti nga muhatag siya premyo nga kiss. Kumidyar kuno to. Oh, basin si Glinda. Pero sa Lolita na gani musulti. Seryoso na gina. Maayo kada. Pero bahala na rin. Budwa agi ko. Akong pakitos Glinda kung unsa agi ko kamayo budwa. Yay. Makasyat pa ba kakas Nel? Oh, shot kayo rin. Ringless mo gani. Shot kay wailong nga ka na panilong. Kabiyasan. Nel, higayon na ni nato. Nga ipakita nila ni Lolita o Glinda kung unsa ta kamaayo mo duwa og basketball. Dito din mo gikan sa barangay, Tasyo? Ulit. Kuan, nadismaya kay may sa hukom nila ni Kapitan ba? Di na lang yun kuno mi papilon sa liga kay nakahatag lang kuno mi kasamo. Oh, come on. Unsa man gid tinuod, anak, Tasyo? Ang tinuod yun, Let. Wa gyud mi mo reklamo nga to ni Toto aron di papilon si Goryo. Kami man hinoy gipasangin nga mi protesta kuno minya. Oh, come on. Mao ba? Oh. Wa man nga wa. Mao nang wa ko makasabot sa ilang hukom. Wa sila mga ebidensya nga ikapakita. Basta kay nito lang dayon sila sa istorya. Ang nakaparat pa gyud kay mismo si Konsehal Toto mo'y namakak nga kami kuno mismo mo'y mireklamo nga niya. Oh, come on. Oy, dili na maayo da. Di gyud maayo ulit. Klaro na kayong gitumuan ni. Nibong lang inomi ini nga unta, duwa raman ni. Anong kami raman gyud mo ginitan. Oh, come on. Sagdi lang, Tasyo. Tabangan ta mo aron mahusay mo anang isyu, ha. Dili man na problema. Mo ani magito karon si Goryo, ako'y magigsulti niya. Nayo! Oh, Nayo! na wag gid palibak ay. Karon, mas maayo hinuon nga ni among duha karon dinhi. Mahusay ra lagi mo karon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.